Napakalis busdok ron do. Manghawag ko usa ka dako. Kaya nga akong usa ka gamay. Nahurot na paswerte isda. Wag gidig daog. At tukang busdok manghuwam ko ron. Busdok! Oh, saan na antipara na mo na balay mo na, hingom ka pahong. Busdok! Usa man na busdok? Hala. Mao nila na para sa pamaba. Para mamaayo ka mga tarungan bisag unsa pay imong sa. Imong kung gihadlok na daghanay noon ako tira ni lana. Kaliruhan na busdok ko eh. Nya! Maunsa mo ko ani ron? Taysa, ako usbog sukod kay mismo ako ganina akong gitilaw-tilawan mo ako kibaw sa kung sa resulta ani. Ako lang nga naghimo kog tambal sa pamaba para sa mga tarungan. Wata ko ako usbon. Akong kuano sukod. Unsay kuana? Sige. Busdok eh. Hala, niipiktog yung lana da. Suswa para bagi ko kibaw atog. Para bagi nako ni ma-final ani pilay sukod ator maulian ang baba. Sao mo ko ni ani ron uy? Oh lagi ay kabla ka akong kuanon akong tanawong tambalan ni ko. Lagi ay try ko tambal. Ay kung sumuka kay dako na kinitambal akong gida maayo lagi ka ani. Ay kung kuana kay aron makakonsentrate ko kay sige kag samok malibot ko sa ibuhaton ako. Sumuka nimo uy. Pungko dia ay kabalaka ako lagi kuanon. Ay pungko dia. Pungko dia. Ako bahala namo akong balik ko na yung tambal. Ikaw manggod, nagpataka ang kalibang. Nganong dito pumangkasaang ang sadakit na libang. Naunsa namo taong kaoy. Nakasol mo ito at tama ng baloy. Kaya mo tabi oy. Na. Perbuat ya. Unsa naman taong kaoy? Taysa. Ay, sasulan nimo sige Taysa. Taadto na taoy. Si Taysa, Itsurta. Sus. Dito na mi. Busdok. Ako ay man ako sama. Busdok. Kisa mo, si tuyo ninyo. Bustok, bisag pilay bayad bustok para maayo lang ni sa bustok. Nambal gutang kog lain nga wa pag ka. Oh sige atong sawayan og kuan ali unsa magi. Sakit ana. Dali higda. Ali. Kung inila kadot. Kisa may pangan igsuon sa pangalan mo. Ako. Kadugay ko nimo mag-istorya. Higda dia. Di mo tamahuman ani. Tarunga. Higda. Sige. Tikas. Tiil. Ya. Sige. Kuan mi. Unsa magi sinugdanan ani yang sakit niya nga kay siya mo istorya. Di ka ni siya sa trabaho busdok. Nya. Nalibang dito sa ang sadakit. Uy, Pagbalik ka na unsa naman ni sa dok. Uy. Nga na. Oo, nga naman taon na siya. Uy. kuabi yung problema ani uy. Hala sige tanaw na to ko sa itong mabuhat ani. Sige. At ngilang. Pusdok. Ay pagsigkon ko na kuasa tabangi ko diri natay pasyente oh. Guman lang ani tabalan tikas dito ko ato mga paraphernalia dito. Ato dito. Ah sige dia. Kuang sa na ko na. Naadya skilid upat na kalaing-laing klaseng tambal. Dan anak dire.
boss. Ito buang niya. Tawag ko. Ano ba? Aram ni sa tambal. Diri mo subay ang atuang mga powder ug atuang mga medisina. O sigurado gining maayo ni. Og di maayo, aw way swerte. Busdok, dugayan ni mo busdok oy. Mamatay na ni pasyente biyan be. Be kay ato ning tambalan og usage makuha na to ani usage mahimo na to ani. Uy, ani tagadiim day mo. Bay. Tagadiim mo? Bag-ur lagi ning sulbong busdok. Ang kadumdum mo din na to ang kuan, laboratory. Na may niingon na mo to busdok nga ikaw kuno'y pinaka kuan diri nga mananambal. May ka pa nga. Dili Ano sa man? busdok pinakadali nga maayo. Wa mo gito maayo tong akong customer usa pero ambot lang kay maayo ba ni. Sa okay na. Ang kan. Na, mauli ana siya. Nga. Anak lang ha, gi. Kung uma kang kana ang kan anak. Na ha. Ha. Dito ha, daghanan ha. Noon sa mning ako mga tambal nga. Ano man ni mga tambal ako na man ni mga itom-itom oy. Nga wa man ni ganiha. Gilumigas pag yun. Limahan ako ano eh. Bidang guniti ha, guniti lang be. Guniti. Be ko na. Be lang asa. Be. Nga panganga. Buka baba panganga. Kalma na na. Okay dit sa. Nan. Atong kuan di mao tambal akong naigkuan. Di mao ang tambal akong sirit. Ya Rabbi, man kuan. Kani. Mao ni siguro kani mo. Nami itom niya. Tambal akong ano ning naman ni itom oy. Sige lang, atuling suwayan. Ikaw ko ni unag inom. Na im pinagkulor. Imulang kuan. Imulang igsuon. Balik. Nga gunit ya. Tadi ba ang di nang kuan. Sa kuha tag usa. Kani sigurado ni na ng paltas. Sigurado na sa busdok. Sigurado. Maayo na ni sa busdok. Ambot lang. Maayo na maayo. Maayo siya. Kuan siya. Ligid. Pilit-pilit mata busdok oy. Idot. Anak. Iya na. Anak. Oh. Umawa. Kuha niya. Kuha niya ra. Suritan ha. Adi kuwang panig ka sa. Huwag kamay. Siya. Maayo na na. O ayo na ni sa busdok. Masin. Dili. Maayo na. Ug di mo langas. Na siya ato ang mga pamaagi aron makaluwas na kinabuhi. Maayo na siya. Maayo ni sa Mailhan mo ni ron og di mo kirig aw maayo na gini. Ha? Hala kapaspas sa dagan sa iyang kasingka. Liho ka paspas sa liho. Ano man ni? Uy. Uy. Aki kumputan ni busdok. Di nakalihok kana sa tuna. Ako kumputan ni. Kana. Kani sakto ni busdok. Mayra. Di na gini kagawas busdok. Mayra. Kani. Di kalihok ka. Mira. Kuan ko tambal. Oh, aki bala ni bus. Aga busdok. Si kuan ko tambal. Bita. Kuan ko tambal. Gunitigid ha, gunitigid. Oh, bas. Oh, gunitigid akong kada tambal. Gaya. Da na kuan gyud. Ligo gyud. Ay, ana lang na. Ay, salamat. Dada balik dito sa danan. Okay na boss? Dada. Okay na busdok? Sus, salamat ay gusto tambal. Mamatay ta ni. Ito yung mauna ni. Bisa. Pigda. Sudah biya na eh.
tayo may masakit ani. Boss, uy. Nagkagrabe naman taon ni boss, uy. Mulagi mo ram ang tambal nga akong ikuha murag na yuta baho kay mong gamot. Sa may ga Ano man taon na? nawa mas busdok oy. Nagkagrabe naman taon ni Sa kung di ni mada sa tambal, tikbasong ko na to. Sundang na kong gabas. Kunyara. Limot ko. Naapa ko'y usa ka orasyon nga wa mabuhat. Hinumdum ko. Nindot na. Tanawa. Limot ko na. Yes, kanayo Kaayo lagi. Maayo gid siya. Dali mo kayo niya kanang epektibo gid siya. Kana ko pagita boss. Limutan ako kadit sa. Asa mo? Epektibo kay ni mao ni si tambal gid noon. Asa mo oy? Balik mo diri ato ni tunig suwayan oy. Asa mo? Asa mo? Wakil ta kasuway nagkaayo tag pasyente ani. Kapoy.